Hi guys. Nami karon sa kuan guys, bukid sa kananay dalagit, katunggayngan nila kanang nay paling-paling. Mao naman siguro ni kay murag na usab. Nami kadjog view dari guys na murag mauna ni lagi be. agilahang kanang nay bukid. Nag-shades mi guys, kaya kainit dya. Salamat sa naghatag na ning among shades. Kay ba nakakinsa kate, salamat eh. Na guys, namikadyo ag ka nang nailang bukin dya. Kita ang kuan dagat. Ay! Video ba niya nakuha? Na-retrieve man ang cellphone dito. Namikadyo tanaw gilang kuan guys, bukid. Nya dari si babaw. Mo ni giingon og kuan guys. Paling-paling. Tapos giyan guys. Natatakot lang kayo. Subukan ako 38. Hoy. Ini sa 40 mas okay siguro. Hi mo diha. Hi mo. Hello. Hi. Ang init. Hala. Point 3. Na guys. Kan manada na guys, kanang nay kalsada na media agi. Lapit ang kod. Kaya haro day boy. Pindot kay dito si babaw. Ito view. Oh, ni mo balay. Kaway sa medari guys. Na sila guys. Bye guys. Ni mahong lining. Sorry medari squan guys. Bukid sa dalagit wa mi kay bogon sa ning lugar dani dali. Taga dire mi pero mi ka sa ning lugar. Nisig din ginut na guys, kanang kuan nay mga sili ja. Nay daghang mga repolyo to Na guys, nay daghang mga repolyo. Nay daghang sili, nindot kay daning bukid sa dalagit kay daghan kay nig mga kuan guys, mga bulak, mga utanon. Na dito, mga repolyo dito. So, nalabdyan na mo guys. Sila, lamikadyo, kuwan, lantawon. Daghan na rabagbuwak ang mga sili. Guba na bunga na. May bunga ko do. Nanay mga bunga na, daghan na. Na guys, ang mga kuwan guys, mga repolyo. Inana din na silang forma. Lakaron po ko nakakita nga, ingana din forma. Lamikadyo tanawon guys, oh. Dito na, dito daghan. Dagan kayong mga sili. Ikan guys oh. Nanay mga tunog-tunog murag ka nanay lumuron. Nakinamdam ko sa una nga. Malit mi nanay lumuron kay kanay himuog banig na guys. Nasa medari guys kay nananawnis ka nanay mga sili. Sili o ka nanay repolyo. Lami kadyo tanawon guys. Mukhang nalabdyan. Dako kadyo bilang kasilihan o ka kuwananan. Karepolyohan. Muna na yung merkado sa kuan ng talungon. Muna yung merkado sa kuan guys, ng talungon. Isa kinit siya kay bugno kadjug hangin, murag nas kuan. Nas bagyo. Isa to pa. Isa to pa. Bugno kadjug hangin guys. Bisa ka nang init pagkuhan. Taas ka juga ada pero hangin na nakapugnaw. Nindot kayo kanda si babaw guys ta mga pine tree to Lami ka dyan tanawon. Na guys, naibunto dito sa ibabaw guys. Lami ka dyan tanawon. Murag ka nang naaskuan ba chocolate hill sa buhol. May tanawon nagilang ka nang naikuan. Buntod. Hi guys, kita mo na kanang ng view guys oh. Nindot kay sa. Parang lamiya ka dyan sa matatanawon guys. Murag na sa ibang bansa. Maras ka nang naiko. Sa buhol mangkod kay lahig mga kwan dito, mga puntod kay mga kahoy. Samot na dito sa kanay Chocolate Hills.
Pero gani guys, nang lami kadyo tanawon kay nay mga kahoy. Nang nay green. Lami kadyo tanawon. Tama ta dito. Nalagi murag flag dito pa to. No bitaw tro iba pa. Tungtong. Bi tanaway lang sa kay naggulay bi para mutawid sila sa pikas bi trabe oh. Asa? Tro gi sa kanan sa gulay gi tro gi. Kato gi ba oh. Muna sa kyan silang gulay gi. Oh, tanawan na sa dapit ang sumpay ana. Tawa to dito. Tanaw bi. Asa? Pikas buntod. Muna ilang kan di man sila makalabang. Ah, kanang murag wire. Muna isakay nila diha padulong diri ari na sila di magkuha. Ari na Ani sila ang truck. magkuha. Kana gikan dito na itawid. Ah. Biyawa sa. Kuya. Di makina man abi naman ay makina dito. Maputol na po sa mo na. Dili. Kabli na roller oh. Murag na diri ang makina. Maday na ala. Cute tagkuan guys, buwak guys. Na. Sagbot ra siya pero cute kadyo. Alam mi ra bag color ala. Sig pwede ni tanong may butang sa kaang. Oh, pikas. Para man ka cute. Dito gano. Pahuway na pud mi dari guys, kaya nakakita mi kanang lami nga view. Pangilang kuan. Mangita pa Ang taglang dito, guys, oh. Nainita ng motor. Ha guys, dito guys. Ang lami kadyo view guys. Diya. Bisag init, parang kabugnaw kadyo kanang naihangin. Lami jud kadyo guys, makawa sa kanang na stress. Ito tanaw ka dito sa bukid. Nasi Junjun dia. Na, tapos mga bata Diyan. nagduwa sa ubos oh. Nagbalay sa ubos. Sorry sa mi guys kay kuan. Kagawa sa kwadra ang mga kabayo. Karon pa nakasuroy. Hindi naman ko maglot guys kay registrado na magmotor. Panahon nakaari ko dire mo nang high school pa ko. Daghan pag kanang nay mga lami nga surudyanan dani sa kuan guys, dalagit. Daghan pa mig surudyan puhon guys. At tangi laman ninyo ang mga vlog kay suri-suri mi dani sa kananay dalagit kananay mga lami nga view. Guys, nice kayo kuan dire guys. View. Gi, sakay dito gi Na guys, makuno na ilang kananay sakyan sa manisak sa mga gulay. Mga gulay. Kuan nila dito sa kuan guys, Dito gikan ibabaw. tapos ari dire Then magkuhan. ari nila kuanon, pikapo nila kananay mga utanon. Naman ni makinagi na diha gyud na motor di. Nice kayo dito guys, sa view. Unsa ning lugar din eh? Ambuto man ko buto. Naidagang mga tanom nga kananay mga utanon diha guys. Diha sa kananay babaw. Guys, lumikadyo kananay view. Nay mga tanom nga kanang nay mga sibuyas diha oh. Lumikadyo kanang kuan guys, view. Kuya kadyo. Turo ka sakay to Diya. turo ka drosos gi. Diyan na itaw na mo sakay. Na itaw. O ang gulay lang. Kaya ka sakay pwede man gumusakay taw. Kaya man kay gulay bugod kay tao ko kaya. Ako di ko magpalumag sakay diha, mura maghaglit. Guys, lumikadyo kanang kuan guys, view dani. Ha, kuan sa kananay DPWH. Yan na cute og kanang nay mga buwak, cute kay mga buwak. Yan ay saging-saging dari di ah. Na guys, ni mga buwak na saging-saging. Saging-saging may amang tawag ni Sona. Naman may mga tanom nga ni sa una. Na mga saging-saging. Mga utanon isa kay na dong sa. Layo ba to dito? Tuktok. Nanay naghaling dito si babaw to ah. Daghan kay mga tanom da ng mga utanon guys. Ano si babaw. Diyan naay kuan dito, naay murag kanang naay pareha sa mga puting bato to ah. Naay puting bato. Hi guys, lami kadyo view dari guys. Kay dagat to ah. Lami kadyo sa kuan. Lami kadyo sa mata guys. Para gilang kana mga kuan na guys, lang katanom na mga utanon. Lami kadyo tanawon. Try, tanam ka daw. Gato dito. Nag-shades mi guys, kuan man ini. Tanaw dito dagat to nindo. Mo nagpanda na guys dagat. Na kunoy panahon nga makitan kuno ng kuan dia guys, syudad. Karon kay mura lagi ganap no.
Diri ta dapat na ato. Ako pa, video yung binigyan dahil sa video isa ko pa. Yung mga gamit na di oh. Diri ra ko din kay. Sakay gi. Gi sakay. Nagay isa kaya silang mga kuwan, gulay. Oh. Malatira, masakay kuno ko. Dia Ha? mga gulay man na. Ang dami lang. Nadri ag makina iniktuyo ka na ato mong kuan itong dagan. Ato na po guys sa laing na ko. Ato din sa manis, paling-paling. Balik din ito. Kaya ganina, kining labay raman me. Diyan karon mo balik mi guys. Dito ta dito. Ikaw. Ano kaya gikan tubig ano? May akadyo tanaw lang sa ibabaw. Ay mga nay bunga dito guys. Murag bunga man na siguro si Jaguan, lubi-lubi. Kasi nga na pa lubi-lubi no. Dili na lubi-lubi bilahi man biyo yung punuan bi. Nay mga makaon na. Ito ang bug. Di na bukaon si Bruno eh. Nay dakaw kadyong punuan nga kuan na. Mao gani. Unang napod mi dari guys, kaway sa mi karidjot. Ato napod mi guys sa unahan. Lami kadyo kuan guys, view diha na. Yan na yung mga utanan na nagtanom sa ubos no. Nagyod. Huh? Ay kay ubos di ha. Sa tanawa dari sa ubos guys, mura si jag nalaka. Tubig mo giniagi ana. May murag nalaka basig na ining kuan na ba? Tubig. Diyan ay kay patumoy diyan ay kay patumoy ba. Tubig niagi ana. Awa diri oh. No? Tubig. Kami kadyo gilahang kuan guys. Kami kadyo gilahang kabutiran. Dari. Kami kadyo gilahang kuan guys, silang kabutiran dani sa dalagit da guys. Papanin na mo nahurot to kanang naisuro guys, kanang kuan pa lang, una pa lang ni namon kanang naisuroy-suroy daghan pa kadyo kanang naisuro dianan dani nga kanang nay mga lami kadyo mga view. Makakita ra mo pon guys, manuroy ra mi. Nalagi basak pa. Pero No. Naman di basak dani sa kananay bukid sa. Asa basak? Asa pa rin lang na diha. di na basa ko eh. Hindi. Sibuyas na. Ha? Sibuyas. Mura lagi puro magkapasakan. O yung dito dito mahuho ko dito. Sibuyas. Ah, rin dito ta kay diri oh. Oh. Kuha dito kaw. Kuha dito pikaw. Ay kay patumaya. Gilahang kuan kay puti, gilahang bato. Na nindo ta guys oh. Sibuyas man gud na. Tara. Mo kung pananaw, wa mo gud ko nagsami, nag-shades mong gud. Pwede ay kay lagi patumay kay madalo ho ka diha. Lami ka jud biyo diha. Nay murag nay mga puting bato. Tara. Wow. Draw. Tweng weng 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 weng. Hi guys, bisa karang kainit. Okay ra, nag-enjoy ko guys, kinakakita ko sa bukid nila dani sa kwan guys, dalagit guys. Makawag stress. Kawag stress kay mo pa pagawas. Kay mo papoy pagka suroy na daning dapita guys, kaniya na junjun na pa ko ni daghan nga kanang mga lami nga surudyanan. Musuri rami pon guys, kaya makakita pud mo. Kanang nay mga taga dalagit nga nasa laing nasod, karong makakita pud sila. Kay sigurado gipangmingaw dyan na sila sa ilang lugar din sa dalagit. Sige lang kay daghan pa mig suro dyan, karong makita mo guys. Monikan guys, paling-paling, nagduha ka paling-paling. Paling-paling. Na guys, nindot. Gi, mo banti para pa lagi. Butang view guys. Lami ka jug view. Diri na ko. Ay nindot di ay lami. Nindot. Nindot view ja kitag dagat dito to ah.
Ta silang duha, hoy, kamong duha. Tawag balay, tanaw balay ito dito. Tawag ka dito. Nindot ka jukuan guys, view guys. Makawadjit si Jag stress. Ipareklamisyon na ito ni Dre. Ani na kunos giyan puyo guys. Ani na kadani mo po jogi. Init pero bugnaw kigangin, murag aircon. Ang jawa man kay silingan ikaw pa. Sikoy. Ana kay mo po jo. Wak Dre. Iwak-wak. Wak-wak. Sabay Palawan o. Paling-paling dalagit Cebu. Yan nagpadag ko ano, 6'5". Ugawan ka da. Eh, padala. Umunit magkadegresibo. Now, 6'5". Labay na oy, ugawan ka. Ganiha guys, ning kuan rami dani. Gunit ko diya. Ning agi rami dani karon padung nami uli. Mao ning ijang view. Nagpadung ka kanang tegbeng kay ganina patukad man to. Agkaron ko ana siya pategbeng. Siguro kay Tagay agubos. paminawa ag tingog. Naday sa pa na sa bus kay na may naghaguros nga tubig. Sa paminawa. Naganan dito lang. Paminawa. Minaw sa ta. Nalagi naghaguros. Siguro dako na diag sa pa. Gikan dito be, Gikan dito sa ibabaw. Subay na mga luguta biyo kana na padlong sa ubos. Hindi ta kay gusto makita sa pa manakop tagisda. Kanang dagat tulay sa tawo mo sumpay siguro. Mo nay sumpay. Nagta na. Da- Hininay lang gud to. May dagat dito guys, so kita kay dagat. Nga na naman. Guys, magbaklay na lang kuno sila guys. Ibili na lang kuno tong motor. Hi guys. Picture mo ko dari. Dali picture. Picture din di ay. Diyan na pud mi guys, nagamang kwan driver. Silang duha driver guys, silis-ilis sila og drive. Ako sakay-sakay ra ko. Unsay jung gibati nga nakaabot ta dani? Kulbaan. Ikaw pa? Abi, Ikaw? Abi na kog di kasuga ko nagmotor. Unsay bu Mo na Rosie is the best. Rusi number 1. Rosie number 1. Yamaha number 2. Rusi number 1. Nilalait-lait niyo ngayon mga motor. Rosie di mo andar. Bo mang tay nakatulog na siguro mong tay. Nilalait ka tong baboy ni Abi. Pagdali mo. Limong tay. Sakay nakibahok kayo. Biyahe na pid na guys. Nadong nami uli guys. Nalami ka jud puyo sa ubos guys. Clip na samtang drive. Let's go. Paling-paling, mani paling-paling. Tadi abang dapat. Puyo di ay nindot di ay. Una kayo gitu. Kaya di mo na yung makaon. Klaro. Nakajungit-jungit na ko guys. Kuya sa ibabaw guys. Oh. Ito ah. Mga sibuyasan. Kay Mito na baligja. Tagpila kay Mito. 30 kilo. Palita, isa ka kilo. Diara guys, ang malit ko kay Mito. Salamat sa pakapinti ha. Salamat. Okay, blue dah guys, na guys. Kita lang na ng kuwan. Mapok na naman. Yawa patas kayo. Plano. Saan na itong gilalisan? Tanawa sa ulangit. Tanawa ko doon ay naglupat. Paano? Saan po ako'y nakitaan? Kapoy, bakit lalim ninyo ulit plano? Lalim sila guys oh. Lalim sila sa tabanog pa ko nagplano na langit sila rin nakakita.
nakakita kay wala ko nang suot sang sa amin. Oh, Nakashades mo man. taoy murag giroplano sa kay mapano. Nakashades man ko guys. Mo ko kita kung sa tilagilanisan. Nakato pero ko pasayo diri dito. Namiya sa buwak oh, kulay pink. Nakapink ang buwak. Namalit pa sige ano ka ng kuan guys, burger. Kagikatasan ko no si Ja. Na guys. Ani man mi dani magpalitan guys. Kilami man nilang padani burger. A few moments later. Na-miss kuan guys, bye. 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 Pauli na mga lagan guys kay ito nang kilom-kilom na. Kilim na guys. Ja. Salamat sa Nanay, pagtanaw wak-wak guys. dito sa bukid. Pasalamat ni sa kuan guys pagtanaw ja. Kita na punta sa sunod na mong vlog. Bye bye guys. Bibi na. Ngit-ngit na.